Yan mga kabro, yata rin napita mga kabro no. Medyo mingaw kayo ang ato ang giagyan karon sa Ligapit, manang katod dire. Medyo bukid na gyud oh. Diyan mga kabro, yan ginatrabaho pa ang kalsada. Yan siya. Hindi siya mga kabro. Medyo ilang gipadak-an ang kalsada dire no. So nata diri kay mingaw kita na napita murag nagkurog na akong itlog mga kabro no. So uli gina anatan nila ang kilid. Ano siya ang dalan diri oh. Mingaw yung mga kabro. So parang sapa ni diri sa kilid. Oh na siya bro. Oh hadlok diri napita kay mingaw kayo. Muna nga video-video no. Oh diyan lang. Na ilang detayan dire. Oh, ilang detayan rin mga kubo. Ayan, sampa nila dia. Siya mga kubo. Ilang karsada no. Iba ilang karsada sa baha dito ni. Mingaw kayo nilipita rin sa bukid to. Sama siminto siya saka guba niya sa baha guba niya sa baha ayo Ano to siya mga kabro no? Highway na. Punta to sa highway. Pintado na siya oh. May sugar plan na rin oh. Sugar plan tubo. Ano siya mga tubo. Okay kayo. Maalam ko siya mga kabro no? Ang salamat doon na maabot sa highway. Panahon may ang siminto doon. Panahon may ang siminto. Alam mo dyan. Salamat. Oh, bye-bye.